Mayong adlaw Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang atoa paghisgutan ron related ra or may kalambigitan sa nangagi nga episode nga atong nahisgutan. Sa nangagi nga episode naghisguta og last will and testament. Ang katapusang panugon sa tag-iya sa butang. Ang naandan iyang i-donate ang butang. Mao ni nga maghisgot ron ta og donasyon o paghatag sa butang. Usa pod ni sa dako kayong away labi na sa mga managsuon. Kay wa nagkasinabot, wa ni uyon o wa kaangay sa donasyon sa tag-iya sa yuta. Yuta gihapon ni ato ang gihisgutan sa pagkakaron. Karon, pwede ba nga moingon ang tag-iya sa yuta nga dong kining akong yuta ako ning ihatag nimo, imo na ni. Ang tubag dili pwede kay ang donation nag-involve naman na og pag-transfer sa real property nga mao ang yuta o sama sa yuta busa isuwat gayud og dunay donasyon sa mga butang nga nag-involve og real property sama sa yuta. O kinahanglan usab nga notaryuhan aron maila nga public instrument. Kana naa patikim pa lang sa ato ang paghisgutan karon. Kanus aman mahimong balido ang donasyon sa yuta. Kanus mahimong legal o gitugot sa balaod ang paghatag sa yuta. Atong hulman gihapon ang mga provisions sa ato ang new civil code. Doon ay mga requisitos aron mahimong balido ang donasyon. Ang mga mahinungdanong requisitos mao nga dunay consent o pagtugot gikan sa donor o duna say pagtugot gikan sa duni nga mao kana ang gihatagan. Naghisgot ron taha og pag-donate sa yuta nga giila sa balaod nga real property. Laing minahungdanon nga rekisito mao aron mahimong balido ang donation kinahanglan isuwat pinaagi sa public instrument. Kanus aman nga ang testamento or ang sinuwat mahimong public instrument. Mahimo siya nga public instrument panahon nga manotaryuhan kana og abogado. Kanang gitawag og notary public. Og apil sa mahinungdanon kayo nga ang ni hatag sa yuta naa pa sa saktong pangunahuna. Buti pasabot sound ang iyang mind sa iyang gihatag ang yuta. Buti pasabot nga ang nihatag sa yuta naapagib siya sa saktong kabuot. Nahibaw siya nga ang yuta iya kanang gihatag. O sa habig sa gihatagan kinahanglan mahibaw sab siya og naa pa sa saktong pangunahuna nga siya gihatagan sa mao nga butang. So kanus mahimong perpekto nga balido ang donasyon sa yuta. Akong balikon, kinahanglan dunay pag-uyon sa donor o duni. Ang donor mao kana ang tag-iya nga ni-donate. Ang duni mao kana ang tao nga gihatagan. Ikaduha, isuwat og papel ang donasyon. Dili pwede verbal. Unya notaryuhan o abogado. Ikatulo, naa pa sa saktong pangunahuna ang nihatag og ang gihatagan. Og natural, kanang
butang nga di-donate or gihatag na yun na. Usa nas mahimdanon kayo nga basihanan para mahimong perpekto ang donasyon. Kadi man pud pwede nga moingon ka nga akong i-donate ang tibuok Mars ngadtong Talpolano. Oh. May lang og pwede na nimong i-donate ang Mars. Ha? Or moingon ka kanang bituon dihang nagsiga ako nang i-donate nimo. Oh. Now kinahanglan ang butang nga ihatag ni exist or na apod na. Now, sige kayo muna nako, daghan manggong mga kaso ani nga niabot sa korte. Kay wa ni uyon sa gitawag og donasyon. Doon na mahinungdanon kaayong testamento ang himuon. Aron mahimong perpekto nga balido ang donasyon. Number 1, deed of donation. Ang kanang deed of donation, mao kana ang testamento, notaryuhan o abogado nga nagmatuod nga ang donor or ang mihatag sa yuta, iya kanang gihatag ang mao nga yuta sa iya hagid mismong kabubuton. Ug wa siya pugsa. Unya iyang iklaro din ha sa deed of donation ug unsang butang ang iyang i-donate. Og yuta pila ka square meters ug asang lugar. Mao na ang deed of donation. Laing testamento nga hinungdanon kayo, deed of acceptance. Unsa maning deed of acceptance? Ang deed of acceptance maupod na ang testamento nga nagtimaan nga gidawat sa duni kun gihatagan ang butang sama sa yuta nga gihatag kadto niya. Kinahanglang naa gining duha. Di mahimo og deed of donation ra. Why deed of acceptance? Di sa mahimo nga deed of acceptance. Why deed of donation? Duha gina. Depende sa notary public. Kay ang deed of donation mahimong usa na ka instrumento. Ilahi pod ang deed of acceptance. Ang uban nga mga notaryo publiko pwedeng iusa ra pod sa usa ka instrumento para dili ba magbuwagay. Ako ug mahimo ko og donasyon, ako na lang nang kumpletohon ang deed of acceptance. Pwede ibutang sa usa ka instrumento, deed of donation and acceptance. Iklaro dito ang donor, kinsay pangan, unsang butang ang gidonate, i-describe ang butang nga gidonate, o sa habig sab sa duni kung gihatagan, iklaro po dito kung kinsay iyangan ang gi-donate nga butang o giyabag yung gidawat ang butang. Kaya kinahanglan man kana o elemento sa voluntaryong paghatag o elemento sa voluntaryong pagdawat. Pwede ba? Maingon ron ang tag-iyas yuta at tulanganlan og Talpolano. Maingon siya, ang akong yuta akong ihatag ngadto ni Pedro. Kay kinis Pedro magni akong kabarkada sa tagay. Ang usa ka hektarya ni para na ni Pedro. Namatay ron si Talpolano. Iya na ba ni Pedro ang yuta? Ha? Unya panalitan og kadtong gihimo ni Talpolano, deed of donation to. Iduoron siya ka abogado. Ingon ron siya ngadto sa abogado, attorney, mohimo ko og deed of donation. Kung wa siya matambagi og sakto, amo ba, notaryo hila ni palihog attorney, ako naman ning gisuwat nga kining akong yuta nga usa ka hektarya akong ihatag ni Pedro. Ginotaryohan sa abogado. Karon, automatic na ba nga maiya ni Pedro ang yuta nga gidonate? Ato magdili, kay kinahanglan pa ng dawato ni Pedro. Kinahanglan na mahibaw si Pedro nga naa ay yuta nga gidonate kadto niya. Gina mo kami ng deed of acceptance. Kinahanglan doon na instrumento yun nga gidawat ang yuta. Karon,
Atong i-relate kini sa last will and testament sa nangagi na to nga episode. Sa nangagi na ko nga episode nga nahisgutan, nakahisgot nga dili kayo praktikal kining last will and testament. Labi na og maghisgot kita og disposition sa butang. Sama panalitan sa yuta. Ingon tag disposition, pag-transfer sa yuta, pagbahin sa yuta, no? Example kada sa pag-dispose sa butang. Gano dili kay praktikal ang last will and testament kung nahinumdum ka mo? Doon kadili man automatic nga matag iya na ang gihatagan sa butang. Pinaagi lang sa last will and testament. Kinahanglan pa man nga isa ka nga tuskurti. Kinahanglan ipa-approve sa korte ang last will and testament. Pinagi sa gitawag og probate of a will. Now, kung gusto ang tag-iya sa yuta ba or tag-iya ubang butang nga dili na kayo masamok ang mga heredero pagpasakaay o kaso nga tuskurte, pwedeng ang iyahang ipahimo sa abogado deed of donation mortis causa. Unsa man ning butanga? Ang atoang New Civil Code dunay gihisgutan nga duha ka matang sa donasyon. Number 1, donation inter vivos. Unsa man po ning butanga? Ikaduha, donation mortis causa. Umingon tag inter vivos, ang pag-donate mo epekto sa panahon nga buhi pa ang donor. O epekto na yun. Alalitan, yung koron. Kini ako ang sign pin, ako kining ihatag ni isa naman siya itong mahiskutan. Ha? Ako ning ihatag ni Pantoy. Kining ako ang sign pin nga nagkantidad og 5 billion. Mahala din ang sign pin, ano? 5 billion. Panalitan lang ba? 5 billion. Bisag ang tinuod. 5 pesos lang eh. Oh. Mingon ko ron, i-donate ko ning maong nga sign pin ngadto kang Pantoy. Ug mo epekto ang donasyon gikan nga ni pirma ako og donasyon og hangtod na sa umaabot pang panahon. Kana ang gitawag og donation inter vivos. Mo epekto dayon ang donation. Panalitan ron na ay mga ginikanan din ha o gagilahang pamaagi sa pag bahin sa butang ipaagi donation kay naman po mga ginikanan nga instead nga partition di paagi donation. Pwede ra na extrajudicial partition pero donation lang ilang pamaagi. Paghatag sa ilang butang ato sa mga anak. Pwede ra maingon ang mga ginikanan nga kining among butang amo ning i-donate ngadto sa among mga anak. Ang usa ka hektarya ngadto kang Pantoy. Ang usa ka hektarya ngadto kang kinsa man kaha na say atong hisgutan, ha? Unyot. Oh. Nga mo epekto ang paghatag namo ani butanga sa panahon nga kami mo pirma nini o hangtod sumaabot ang panahon. Epekto pa rin sa uban pang kliwatan. Automatic na yun nga maila ang butang. Ha? Dili na maghuwat nga mamatay patong tag-iyas butang. Mao nang gitawag og donation inter vivos. Donasyon nga mo epekto sa panahon sa lifetime. Sa dihang buhi pa ang donor. Doon ang gitawag og donation mortis causa. Kung saan yung donation mortis causa? Mortis causa. Mo epekto lang ang pag-donate sa butang panahon nga mamatay na ang donor. Gikan sa pagkamatay sa donor. Pwede ning mao i-substitute sa last will and testament. Panalitan mingon ang donor, kining ako ang sign pin. Ako kining i-donate ngadto ni tal pulano sa panahon nga ako og epekto ang akong donasyon sa panahon nga mamatay ko. Ikamatay sa donor, automatic may na ni tal pulano ang mao nga sign pin. Provided nakapasar sa rekisito sa balaod sa donasyon ang gihimo sa donor.
kanang gitawag og donation mortis causa. Mo epekto na yun. Igkamatay, dili na kasuhon. Dili na mo kaso nga tuskurti. Kaya guban god ang pagtuo nga aron kuno igkamatay nila wa nay gubos butang. Problemado man mo anang last will and testament. Kay magkaso pa man nga tuskurti. Whereas og ang inyong pirmahan donation mortis causa, buti pasabot may epekto or mo sugod og take effect ang pag-donate ninyo sa butang sa masyuta, ikamatay na ninyo, mauna na ang mga iridiro ang hatagan, di na mo file og kaso ngadto sa korte, di na mahasol. Kabantay mo, sagad sa awayan, last will and testament, kaya doon ako natapos sa panubos tatay. Pero kining donation mortis causa, o gusto gyud ang donor nga mao na iyang gusto, pwede niya himuon. Bahinon niya daan na butang, jaron dili. Basta-bastang mawaldas. Kay security man pud sa tag-iya gusto butang. Gusto siya nga samtang buhi pa siya, ang iyang butang iya pamakitaan. So iyang i-donate. Moingon ang donor, ako ning i-donate kining butang nga og muepekto panahon nga ako mamatay. Aw natural. Sa gikaingon na nako, duha man ka mga rekisito sa donation. Duha ka mga himdanong butang o instrumento ang angay himuon, deed of donation o deed of acceptance. Mingon ron ang tatay, anak, ihatag ko nimo akong yuta o imo na ni ikamatay nako. Ang pirmahan ni tatay, deed of donation, mortis causa. Ang pirmahan po sa anak, deed of acceptance, mortis causa. Mo epekto ang donasyon sa panahon nga mamatay ang donor. Watay nga panahon, salamat kayo. Ako si Attorney Buena Alguno, himiyaon ng Ginoo. Maayong adlaw, Pilipinas.